Narisa tas chismis. Uy, kaya Ayay. away siguro ni sila Buiki, no? Nag-away. Ano? Kay, Duda ko may grabe ba ito kabumi Basig nilang na love team? Adong na po nga project mo nang mag-away-away. Yan, ang mga lang sa katino na Idol Buiki, pero karon man good kay. Mhm. Na usa ka event Idol Buiki, di in award dita din ni sila Idol Buiki ug sa dihang nabatyagan man sa mga netizens. Nga wala ma di man present ang babae. Mhm. Ug sa dihang dihatag pagyud sa iyahang kana bitaw iyang speech Message. ang maong aktor Idol Buiki. Wala niya gi. Wala man pasalamat. acknowledge. Wa mag-miss. Ug yato Basig sa nagi message ang something nila. babae. Nag-away guro. Ako na review Idol Kenny. Wanay lain pa mga idol. Kaning sikat nga celebrities and love team aning salida nga hello, love again. Nga si Catherine Bernardo o si Alden Richards. Oy, mura ko no dili mayang relasyon ron Mikey. Action ug kabalaka ang mga netizens. So kay di ba pag gawas aning ilahang kanabang ilahang pag ka-love team sa mga salida Idol Buiki. Grabe ba kay to ka-trending kay pinangga kay sa mga fans ug supporters True. sa ang duha niya. Sumapagani nila nga basing ko doon nagpahiwatig na ko doon si Alden Richards dito ni Catherine Bernardo. Ang sigang kalit manihilo magkasaba Idol Buiki nya karon. Padaman mo dolo. Ang chismis, wala ko na nagtinagdanay lagi Mura mo ko. mga bata. Hindi naman hitabo niya. Tolera ni Mikey. Ayaw. Diba, Idol Buiki, naman to yung kind of fashion show po sa usa ka brand. Di inapil sila sa mga nag-una yun dito sa stage. Medyo kiwawan ang panagtagad Ay sa mo padaan, duha. mo padaan ito ay mugtuan. So, wala. Ayos, ayaw mugto. Kung na kayo ng mga netizens, hala, uy, basin o gaduna, Jay, kakulya nila ilang relasyon. Basin na Sige, basket. edad mailad pa mo. Alden Richards. Ano siguro. Ay no? mugpada, ay mugpada. Pero mga